Then Jesus went about all the cities and villages, teaching their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing every sickness and every disease among the people. But when he saw the multitudes, he was moved with compassion for them, because they were weary and scattered, like sheep having no shepherd. Then he said to his disciples, "The harvest truly is plentiful, but the laborers are few. Therefore, pray the Lord of the harvest to send out laborers into his harvest." Magampo ta, amahan na mong langit noon, nagaduol mi sa mong tubangan, isip imong mga kaanakan, isip imong mga karnero. Nini mga orasa, Lord, agad mi sa paglihok sa Holy Spirit. Nga Ginoo mahimo ming bakante nga plastara nimo sa iyong mga binhi. Gipray pud na mo, Lord, nga ikaw magapasaylo sa tanan namong mga kalapasan. Pray na mo, amahan, nga nini nga message bubili nig desisyon sa mong kasing-kasing. Unsa ka importante ang pagpangalagad diha nimo nga ang among kinabuhi usab na himong impact ngadto sa uban. Tudloy mi, Lord, pinagi sa imong Holy Spirit sa paggamit nini imong ubos nga alagad. Ang tanan kadungganan ug kahimayaan among gibalik diha kanimo sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Nasayod ko nga naa kay mahimo nga something sa imong kagulingong abilidad ug kapasidad para sa kahimayaan sa Dios. Dili ta tanan gifted, dili ta parehog talent, lain-lain tag background sa family, dili ta parehog status financially sa ato ang career, pero naagit tay something nga mahimo sa atong kagulingon nga size sa atong box, na mga opportunities nga gi-open ang Dios nato nga ma-serve dato siya sa atong kagulingon nga kapasidad. And talking about serving the Lord, ang pag-serve sa Ginoo kanunay ni mag-involve sa pag-serve og tao. Momida, gitawag ta sa Dios sa pagsimba, gitawag ta sa Dios sa pag-ampo, gitawag ta diha sa pag-commit sa atong kinabuhi niya, pero labaw sa tanan, gitawag ta sa Dios sa pag-serve sa ubang tao. So nini nga message, ma-focus ko sa imong mahimo para sa Ginoo. Dili pwede mahimong excuses ang ato ang status. Di ta pwede mo ingon nga dili ko makahimo sama niya kay adunahan man gud sa ako kabus. Dili ko kahimo sa mahimo kay sa talented ako dili. Dili ko kahimo sama niya kay sa kamaw ako dili. Siya dugay na ako bag-ulang. Nasayod ko nga tubangan sa Dios, dili na dawaton nga excuses. Kay sa atong kagulingon nga capacity natay mahimo gyud para sa iyahang atubangan. Now, ang purpose nganong lain-lain tag talents, nganong di ta parehag talent, di ta parehag skills, lain-lain tag status sa kinabuhi, tud kay natay kagulingon gyud nga mahimo para sa Ginoo. Dili gusto sa Ginoo comparison. Di pwede moingon ka nga dili ko pwede kay siya daghan kay mahimo sa Ginoo, ako wala kayo. When it comes to serving the Lord, ayaw i-compare imong kagulingon sa uban. And it doesn't mean nga gamay ra kag nahimo sa Ginoo siya daghan, it doesn't mean nga gamay ra gid imong nahatag sa Ginoo. Kay sa parable of talents, nagibilinan og 5, nagibilinan og 2, gibilinan og 1. Ang 5 nahimong 10, ang 2 nahimong 4, pero si 4 og si 5, the same recognition lang ang ilang nadawat sa ilang master. Tud kay ang Ginoo nangita og skilled nga tao. Wa sa nangitag tao nga daghang kay resources. Nangita siya tao nga gikan gid sa kasing-kasing. E kana sa nga message para na sa imuhang kinabuhi. Dinhi sa church, ingon ni Paul, let us serve one another. Let us forgive one another. Let us accept one another. Hangtod dili niyo masabtan nga pag-serve sa Ginoo may tungod sa pag-serve sa ubang tao, di gyud ma-promote ang humility sa imong kinabuhi. Moong na mga Christians na mga tao nga grabe ka kayo ka self-righteous. Feeling nila kanabang balaan kay sila makasasala kay usa ka tawo tuod kay wala nila nasabtan nga ang pag-serve sa Dios mao gid ang pag-serve sa tao. Mobitaw ng cross duha sa ka lane, ang isa nagpoint sa taas ug ubos, isa sa pikas ug pikas. Ang straight line
nag-point out sa imong relationship ug ngadto sa Dios. Ang pikas nga line naghisgot sa imong relationship ngadto sa imong isig ka tao. Ingon ni Christ, dili ka pasayloon sa amahan sa imong pagpangayag pasaylo kung wala ka nakapasaylo sa usa ka tawo. Ingon siya, biyain nimong offering diha, dili na ko na dawaton, pakig-reconcile sa dito, balikan na, dawaton na ko na. So he was talking about our personal accountability with other people, dili lang sa mga Christians, bisan sa mga unbelievers. Okay? So mo na yung essence nga nung nag-serve ta, aron makita sa mga tao, nga willing ta mo reach out nila, willing ta makig-communicate nila. Kinumdum ko ni Cornelius, isa siya ka general sa Rome, nasa gidumala nga mga hundreds of soldiers. And pagkahibalo niya kinsa si Christ, curious gid siya kinsa si Ginoong Jesus. Iyang ginvite si Apostle Peter. Layo ki si Peter gikan sa Joppa, ginvite niya, nagpadala siya sulugoon para moatos iyang balay para lang mag-Bible study. And gawas pa na sa wala pa naabot si Peter, ginvite na niya iyang mga close friends ug iyang mga relatives and of course uban niyang pamilya. Pag abot ni Apostle Peter, naka-ready na tanan ang pagkaon, ang mga tao. Pagwali ni Peter, ingon ang Bible, nga tanang tao nga naa sulod sa panimalay ni Cornelius, bisan ang mga katabang, midawat sa Ginoo. Isa na kapamaagi nga nahimong impact imong kinabuhi sa ubang tao. Kung di ka kabalo mo share kinsa si Christ, and then pag-invite og someone sa pag-share nila, ablihi imong panimalay para sa kimayaan sa Dios. Kabalo ba ka nga ang panimalay nga abli para sa pulong sa Ginoo, para sa embuluhaton, usa ka panimalay nga abli biyaod sa panalangin. Pero ang panimalay nga nahimong sirado para sa buluhaton sa Ginoo, usa ka panimalay nga dili kayo hapitan sa panalangin sa Ginoo. Dinhi si Cornelius nahimong impact ang iyang kinabuhi, iyang panimalay sa iyang mga higala, sa iyang mga relatives. Kinumdum ko sa usa ka babae nga buta, isa ka missionary pastor sa Africa, ni-share siya sa experience ngadto sa France paghimo niya sa ministry. Ingon siya, na-meet niya ning isa ka babae nga tigulang na pero buta siya. Pagka ila nining babae sa Ginoong Hesus, di niya mapugngan, gusto gid siya mo share pod kang Christ sa mga tao despite sa iyang kapansanan. So ang himo nining babae, niadto siya sa seminary sa ilang publishing house, na nga siya copy sa Bible nga naka-French ang translation. So gitagaan siya sa isa ka pastor, sa missionary pastor, o isa ka Bible nga French. And then, ingon siya, pastor, di man ko kakita, paki-underline na lang sa verse nga John 3:16 sa red nga ballpen. Na-curious ang missionary pastor, unsay purpose sa babae nga nung gipa-underline na niyang John 3:16. So gikan anang adlaw, gisubaybayan sa missionary ang babae. Dito rin siya nagtrabaho sa isa ka school, sa mga high school students. O ang ginabuhat din sa babae dito, isa siya kadabang janitress, tiglimpyo. Pero ginaat nga niya mga estudyante, inig-out nila sa eskwelahan, mag-atang siya dito dapit sa gate, bit-bit niya yung Bible, bisag dili siya kakita, manguhit siya mga young people, o muhangyo siya nga, dong, pwede ba niyo mabasa ning naka-underline nga mga verses? And ingon pa sa missionary, tanang mga batanon nga mubasa sa iyahang gipabasa, iyang explainan unsay content sa John 3:16. For God so loved the world that He gave His only Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Muna ginahimo niya, gikan siya na save, nakadawat ni Christ, hangtod na lang siya namatay. And according sa missionary pastor, gikan anang tungura sa tanang batanon nga gi-explainan sa maong babae nga buta. 24 nila ang nahimong mga pastors. Yes, dili reason ang ato ang status. Naagi opportunity nga giabli ang Dios nato nga magamit atong kinabuhi nga impact sa ubang tao bisan pa sa atong kagulingon lang nga status. Ug una sa tanan dapat natay kasing-kasing. Kay bisan pagpila kalibok opportunities ang gi-offer sa Ginoo nato kung watay heart gyud mo witness, masayang lang ang mga opportunities.
Ako nagtuo ko nga daghag chances ngang imong mga relatives dugay ra unta nang nimong nadala sa Ginoo. Ang imong mga friends dugay ra unta na nimong nadala sa Ginoo kung sensitive pa ta sa mga opportunities nga gi-open sa Ginoo nato. Opportunities, yes, daghang opportunities para mo improve ta sa atong career, muhayahay atong pagpuyo, makalampos ta, mahayahay ta, pero nining opportunity dinhi sa aspect sa ministry sa atong Ginoo. Siguro lang di ta sensitive sa mga opportunities gi-open sa Ginoo mo nang hangtod karon daghan sa atong mga relatives, sa atong mga friends ang wala pa sa Ginoo. Sa Davao, na-meet na kong isa ka Londoner, na-meet na mo ni Mr. Cathy. Isa sa kababae, mga 34-year-old. And then, single, nato siya sa church. Siya, pastor, pwede ba ninyo ubanan? Siya lang isa, siya, pwede mi ubanan ninyo sa imong team. Gusto niya tabangan ang mga street children, particularly mga badjaw. Dito mi sa dapit sa Davao, nga gitawag og Isla Verde. Isa siya kamurag isolated nga place sa mga badjaw. Nakabalo matakin sa mga badjaw. So nganong ka naman yung ministry ma'am gipili siya nga ambot di niya ma-explain basta naagid siya passion o compassion sa mga bata o mga tao nga kabus. Abi nimo ingon siya nagtrabaho siya for how many years, nagtigom siya para lang makakwarta siya iyang itabang sa mga street children, itabang sa mga ginikanan nga nagkalisod. Uto nakatigom-tigom na siya niadto sa Davao City. Gibanan na mo sa pag-abot na mo sa Isla Verde. Di man ko arte nga tao ha, i-describe lang nako. Baho gyud. Ang kanabitaw ang mga agianan, kwayan-kwayan lang ilalom tubig. Ang tubig na puno sa basura, mga hugaw. Ang mga balay kay kanang siyempre unsay inana man nakasagaran di ba ang balay, magdanghag-danghag kag lakaw puniton jud ka dito sa basurahan sa tubig. Pag abot pala na mo sa entrance, nakaadto na day siya dito, nabalik-balik na, nisugat sa daghan mga 50 or 40 or 50 ka mga bata. Kabalo magibos mga bata. Gihalukan siya, gigakos siya, love kay niya si Gail, yung pangalan. Grabe nimo. Ang mga bata dito, mga puno pagsipon, o ligo, mga. Pero abi nimo samtang nag-observe ko niya, lipay kay siya. Lipay jud kay siya, mura siya naggakos og tao nga humot kaayo ba. Wa si art-arti love di kay niya mga bata. Ya lipay gid kay siya, wa gi pakaron ingnon. And mo tong ginapalitan niya mga materials ang mga bata, mga school supplies, ginapalitan niya mga groceries ang mga ginikanan. Ang purpose niya para ma-reach out sila o madala sila diha kay Jesus Christ. Mo iyang purpose. Iyang ginawin ilang heart, pinagis pagtabang, then naghimo na siya nag-lecture sa mga bata, dala sa mga materials, magkingkoy-kingkoy po sa dito. And then ang mga parents iyang gina-reach out po. Abi mo samtang nag-observe ko niya, nakaingon ko sa akong guglingon ba sa hilom. Yung ko, Lord, tagai daw kong kasing-kasing sama aning bayhana. Kay wala ko'y heart pareha niya. Yes, lahi na ko'y heart siguro para sa mga wala pas Ginoo, pero lahi ang level sa iyang heart. And hangtod nga wala tay kasing-kasing gyud para sa buluhaton sa Ginoo. Bakante gyud gihapon ang mga opportunities nga gi-offer sa Ginoo nato. Lisod ang Christian life sa tinud lang. Siguro nakaingon ka nganong inana man kawirdo ang Kristohanong kinabuhi, pastor. Nganong lisod man ang sugo sa Christian life. Lisod ang Christian life kung ang Holy Spirit dili active sa imong kinabuhi. Munang kasagaran ginamention ni Paul sa mga apostles, dapat ma-filled ka sa Holy Spirit. Actually, wa tay capacity magkinabuhi sa kinabuhing Kristohanon kung ang Holy Spirit dili mo lihok sa atong kinabuhi. Lisod gyud. Lisod mag-pretend nga good ta nga Christian. Kung dili ang Holy Spirit mo inilihok nimo, lisod mag-pretend. Bugat kayong Kristohanong kinabuhi. Lisod kay atong church, lisod kay i-pray, lisod kay adjust og tao. Once pugso nato. Pero once si Holy Spirit active mo lihok sa atong kinabuhi, gaan kayong Christian life. Muna ingon si Paul, be filled with the Holy Spirit.
dapat ang Holy Spirit active sa tong life, lisod pagpasaylog kaaway. Di mahimo na sa tao ang pagpasaylog kaaway. Di mahimo sa tao ang hatag og pan sa nagbato nimo bato. Di na mahimo sa tao, pero kung naa ang Holy Spirit sa imong life, active siyang naglihok, dali kay nang buhaton. And the same thing, dapat active ang Holy Spirit sa tong life. Og sa unsa man nga mga pamaagi nga ma-develop na to atong attitude nga mahimong impact ang atong kinabuhi sa ubang tao padulong kang Christ. Now, balik ta sa tong verse, Matthew 9 verse 35 to 36. Now, then Jesus went about all the cities and villages, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing every sick and every disease among the people. So si Christ, kuyog niya yung mga apostles, nangadto sila sa syudad, nang ayo silang mga masakiton, nagtudlo sila. So makita nimo dinhi ang audience, ang mga tao nga nasa environment ni Christ, mga masakiton, dagkog problema, mga pobre, mga lisod, na siguro adunahan pero walay kalinaw, napuno sa problema ba. Pag abot din is verse 36, ingon din si Christ, but when he saw the multitudes, pagkakita ni Christ sa mga tao, ingon siya, he was moved with compassion for them, because they were weary, scattered like sheep having no shepherd. Una sa tanan, para ma-develop atong attitude, mahimong impact atong kinabuhi diha sa Ginoo, let us see as Jesus saw. Tan-aw na to ang katawhan kung unsa ang pagtan-aw sa Ginoo ngadto kanila. Nakita ni Christ dinhi ang mga tao nga daghang problema, mga depressed, mga tao nga wa nay paglaom, mga tao nga nagubot ang kinabuhi. Pero ang pagtan-aw ni Christ nila sa verse 36, sama sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Unsa man di ay kahimtang sa usa ka karnero nga walay magbalantay. Now, una, ang sheep, dependent ni siyang shepherd. By nature, ang mga karnero, dili sila ka-survive kung walay magbantay nila. Mga kanang vulnerable kini sila nga hayop ba. Kung walay magbalantay sa karnero, ang karnero magkatag. Walay mo guide siyang life. Walay mo sulti unsay sakto, unsay dili. Walay mo protect sa iyang life. Walay mo depensa sa iyang kinabuhi. Danger kayo kay ang karnero pwede matagak sa pangpang kay dili gid aware ang mga karnero sa mga disgrasya. Pwede sila matagak sa pangpang, pwede sa mawala sa lasang, pwede sila kaunon sa mga wild animals. Mo na nga ang karnero ginabantayan ginig maayo sa usa ka shepherd. Gani daghan pa ring assistant ang mga shepherds. So imagine nimo nakita din ni Christ ang tanan di ay kagubot nga nahitabo karon sa atong kalibutan, kung tan-aw na sa ka-average lang nga tao, makita nato diha ang problema, COVID-19, corruption, abuse sa power, violence, crimes, unsa pa diha. Pero kung tan-aw nimo na sa pagtan-aw ni Christ ngadto nila, makita nimo nga ang tanang tao di ay sa kalibutan nganong nagkagubot tungod kay walay mga shepherds. Walay mga Kristohanon nga willing magpakabana sa ilang spiritual nga status. Mo na reason, gabi nagtanaw ko sa India, mga 2 days ago naman to nga video. Grabe ang nitabo sa India. Ang mga ospital sirado na, di napasudlag mga patients sa COVID. To the point nga ang mga dag-uban na nagdiha na naglinyas karsada, nagbitbit sila mga pasyente, naghigdas karsada uban sa sakyanan, nagbitbit og mga oxygen. And then nairally pagkabuntag gibuhat gilinya ang mga oxygen tank kay nangahutdan na wa na ospital muhatag pag oxygen or baligya kay kulang na mismo sa ilang pasyente sa sulod. Nangamatay na ang mga tao diha mismo sa gate sa ospital. Inana ang status sa India. And sa kadaghan sa mga nangamatay, di na mudawat ang cremation center. Di na madag cremate tanan. So nag-initiate na lang ang government, gitagaan sila open ground nga pangsunugon nilang ilang kagulingon nga mga minahals kinabuhi. Di man pwede ilubong, di ba? Sunugon man gid basta COVID. And gabi nagtan-aw ko
Di na ko ma-imagine kung ako magsunog sa usa ka tawo lawa sa minahal nimos kinabuhi. Nya di man pwede daghan mo magsunog, gamay raman. Naay isa ka bata didto, dalaga, bit ni iyang papa namatay. Unya, wa siya kauban, nangailan sa assistant sa pagpasan. Wa pa siya kahoy. Wa pa siya idea asa niya sunugon, basta ipasunog daw. Niya kung magdilaab na da, magtanaw ka sa imong minahal kinabuhi. Maako nimo na. Grabe ang pain. And kabalo taon sa status sa India. Ang India, layo jud kaayo sa layo jud kay sa Ginoo na nga dapit. Although na mga missionaries dito, praise the Lord, pero kabalo taon sa ilang religion. Grabe sila ka Buddhism, grabe ilang mga na sila mga Muslims. Wala gi halos kailan ni Jesus Christ. Gabi nagtanaw ko sa video, nakita na ko grabe ka in demand na gyud ang pag-commit sa mga Christians. Gi-lockdown tag pila ka bulan, nihunong tag evangelize diha sa dalan. Dapat mo improve atong evangelism sa online. So gipugnan ta pag evangelize diha sa highway, diha sa mga balay. And reason ba na nga mahunong ng evangelism? Dapat magpadayon gyapon ta sa online. May imagine nimo, ang update, pila ka mga church leaders ang nag-resign. Thousands of church leaders nag-resign every month. Ni times 2 pa na siya during sa pandemic. Dito may seminary last Friday, nag-attend may conference. Isa sa problema sa mga directors nato sa seminary, bisan sa ubang part sa kalibutan sa Pilipinas sa seminaries, problema sila kay wa nay mga seminaryan nagpa-enroll. Ilang problema sa una kay unsaon sa ipakaon sa seminaryan sa mga magpastor, magleader. Karon problema sila kay wa na sila ipakanon og tudluan. Nag-crisis pud appeal ang mga students. Kung moabot ang panahon nga wala nay mga preachers, wa nay mo wali dinhi sa church, wa nay mo adto dito sa mga mission, wa nay willing mag-mission. What if moingon na lang ang mga member Christians nga mag-member na lang ko pastor, di na ko ganahan mag-missionary. Nahadlo ko. Buhi-uno na kong pamilya, tapos dito magpabuhi pa yun ko dito. What if maabot ang panahon nga wa nagi mga shepherds? Wa na mga shepherds, wa na mag-train og another batch sa mga shepherds, unsay mahitabo sa atong kalibutan. Na picture out ba nato na? So kanunay nato tan-awon ang spiritual nga side. Ang nahitabo nga violence, criminality, corruption, patay, virus sa atong kalibutan, likod ni ana, isa sa mga mablame ha, tungod kay nagkaluya ang mga Christians. Nagka-weak ang mga churches. Nagkahuyang ang mga prayers. Ingon gani Christ, pag ampo in town mo nga magpadala og daghang laborer diri sa field. Nagkaluya ang mga prayers. Nag-focus na lang halos sa tanan sa paglikay sa virus, pagpanginabuhi, uban pa. Di na to natugutan higala igsuon. Number 2, let us feel as Jesus felt. Atong i-feel kung unsay na feel pud sa Ginoo. First, atong tan-awon unsay nakita sa Ginoo. Number 2, atong i-feel unsay na feel ni Christ. Unsa may na feel ni Christ sadang nakita niya ang mga tao nga napuno sa problema. Tan-awon nato sa verse 36. But when Jesus saw the multitudes, he was moved with compassion. Naluoy ang Ginoo nato. Wa sa ningon kani magong gobyerno, kini magong mga Hudyo, kini magong mga tawhana, kini magong mga leader, kini magong mga amo, kini magong kwarta, kini magong kapobre. Naluoy diretso si Christ. Mas nakita ni Christ ang ilahang need kaysa mga resulta sa ilahang mga problema. Now, kagabi nagtanaw ko, gipang sunog. May imagine mo ang kabaho, no? Daghan kayo ang ilang parking space, gihimo ng cremation area. Mga tao dito, mura na lang tawag nagbit-bit bitaw, nimdom katong nagsunog tag kanding tuburan. To napunos anuos.
Ninatog yung mga naong gipang namura na nagbitbitag mga iayag mga kanding bagibutang dito gisugduran gidauban. Lain na tan-awon oy kung inaana mahitabo sa atong kalibutan. Mas bayan lang gurog ipaagas og sapa binta lang to sa una ibutag kahon paagas sa sapa. Pero kanang dauban nimo ikay mo sugnod ikay mo sunog and mahingos pa na nimong lain-lain king baho. Pero abi nimo gabi nagtan-aw ko gisunog ilang patayng lawas. And then una ko din na hunahunaan basin ka gisunog pud ron ilang kalag sa impyerno. Di ba double murder ang tawag ana? Gisunog na ka physically, na sunugon pag imong kalag sa impyerno, perting luya sa tao. Mo na nga dapat ma-feel na to unsa din na feel ni Christ kaluoy. Lisod gyud. Kana bitawng abusuhon ka, insultuhon ka, i-reject ka, tudlo-tudloon ka, unya imo nanong kaluy-an para maluwas, lisod biya na buhaton. Again, lisod basta dili mo lihok si Holy Spirit. Matthew 10:28 ingon ni Christ. Matthew 10:28, do not fear those who kill the body, but cannot kill the soul, but rather fear him who is able to destroy both soul and body in hell. Ingon ni Christ, ayaw kahadlok sa mupatay lang sa imuhang unod. Virus, mahadlok ta physically, sakit man good. Pero ang point din ni Christ, kung nahadlok ang tao sa physical niyang kahimtang, sa virus nga physical lang ang mahatag niya na nga sakit, dapat how much more dapat ang atong kahadlok sa imperno nga mogi mo sunog sa kalag ug lawas tato didto. Meaning to say, kung mas nabalaka ta sa paglikay nining virus, mas dapat mabalaka ta iyang kalag malikay gid unta sa imperno. Honestly, kanang bitaw kita ko funeral, labi nagwaten kog funeral service, labi ako'y muwali. Ang unag yung musulod sa kong huna-huna, asa padulong ang kalag na itong namatay. Mao ginay musulod una sa kong huna-huna. Ambot ninyo, siguro uban nato, maluoy din tas pamilya, nga gibiyaan, natural mo feel magitana. Maluoy ta kay bata pa kayo siguro, gikuha das Ginoo, napay mga anak, gibiyaan, nay pamilya, gibiyaan, maluoy ta. Pero abi niya mas mupasulabi akong kaluoy gyud. Samtang magsikog tan-aw bitaw, asa kayang kalag karuno. Gawas na lang kung kaila ko natong tawhana nga nakadawat natos Ginoo. Kabalo na ka ba nga nagdawat natos Ginoo, nangalagad natos Ginoo, marelieve ta gamay. Mao ni isa sa benefit sa mga Kristohanon. Ang usa ka dili Christian, walay idea unsa ng salvation. Mapuno ginas gibugaton iyang gibati. Gibiyaan na sa minalas kinabuhi, gibiyaan pa sa utang, di ba kanang no? Di pa takwaon bayaran na to utang. Biyaan pag responsibility, and then sakit ki sa feeling. Pero kita as Christians, kung kahibaluta nga kanang minahal na tos kinabuhi kuha sa Ginoo, nya kahibaluta nga nakadawat na ni Christ, mugaan gamay atong pagbati biya. Mugaan. Ingon ni David, pagkamatay sa iyang firstborn son, ingon sa Lord, di naman sa mubalik dinhi, pero Ginoo, magkita gyapon mi kay ako mo'y muadto niya. Sakit mabiyaag minahal sa kinabuhi, labi nagkalit. Pero isa sa makahatag na tong kalipay, makahupay sa tong pagbati, nga kay baluta one day sa langit, magkita gihapon ta didto. Pero kana kung nakasure ka nga nakadawat siya sa Ginoo. Munang atong isiguradohon sa dili pa na mahitabo, ato gyung himong impact ang atong kinabuhi ngadto nila. Mangita tagway nga atong kinabuhi mahimong tulay ba nga makadungog sila sa Ginoong Hesus. Sa dili pa ulahi ang tanan. Dagan ko giwalihan nga funeral service. Nga moingon amahing tungdan nga sayang kayo kay wa na ko siya nasiran sa Ginoo atong buhi pa sa. Sayang bitaw kayo. Nya karong namatay na siya, diha na magsigig sagit-sagit ang preacher, dawat ang Ginoo. Di naman to kadawat, dito na lang sa naminaw. Muna sa dili pa ulahi ang tanan,
ma-feel unta nato ang kaluoy pod sa ubang tao. Kaluoy imong relatives. Ayaw i-refer ni kung close kay mo, nindot kinyong bonding. Dato siguro sila, makaingon ka, murag mas problematic pa man kung ako pastor kay nila, wa man sila problema. Tanawa unsa si Kristo mo tanaw. I-feel unsay feeling ni Christ. Wala nagpadala si Christ sa mga dato kay nga mga negosante, mas na-feel ni Christ ang kaluoy sa ilahang kalag. Luoy gyud ang taong dato. Wa man sa nimong luoy katong buhi pa siya. Tong sagilanon sa taong dato og Lazaro, siya pa noon ang nag-discriminate sa mga kabus. Iya pang gikaluy-an og si Lazaro. Pero ang taong dato, wala gid naluoy ang mga tao niya katong buhi pa siya. Didto na sa nahimong luoy kayo sa tanang luoy, katong didto na sa impyerno. Again, hayahay siguro atong mga relatives, atong mga friends. Pero ang ilang kalag sulod sa ilang lawas naghilak gyud na. Number 3, let us pray as Jesus prayed. Muampo ta sama sa pagampo sa atoang Ginoong Hesus. Unsay solusyon nga gihimo ni Christ? Verse 37, Matthew 9:37 to 38. Then Jesus said to his disciples, "The harvest truly is plentiful, but the laborers are few." Ang problema nga dili di ay lang sa atoang sa virus. Gitan-aw ni Christ kanunay ang tao sa spiritual gyud nga bintana. Wa niya tan-awa gid ang kahimtang sa literal. Kanunay gitan-aw ni Christ ang spiritual nga status. Ingon sa kulang kaayog mga soul winners, kulang kayog mga disciples, kulang kayog mga committed nga mga Christians, pero daghan kaayong tao ang sangyawanan. Gani daghan pang Christians magpasangyaw pa pud. And verse 38, therefore, ang solusyon ni Christ, pray to the Lord of the harvest to send out laborers into His harvest. Magampo ta. Ang unod sa tong prayer, dili lang munindot atong building, managhan ang atong mga bisita, managhan ang atong mga church members, munindot atong pagpuyo, mubugat atong bulsa. Di lang na may unod sa tong prayer. Ingon ni Christ, pag-ampo nga managhan ang mga laborers. Managhan ang mga tao nga willing magpagamit diha sa buluhaton sa Ginoo. Ako nang gipa-imagine nyo ganina, imagine na lang kung moabot ang panahon nga magkadaghan ang mga crime, magkadaghan ang mga murderer, ang mga kriminal, magkadaghan o niya magkagamay ang mga preachers. Wa nagi willing magpatudlo. Now, dili man dautan mo pray tag comfort sa tong relatives. Di autan mo pray ta, Lord, tabangi akong kaliwat karon, nagsuffer in town sa nini. Last I think human sa turning point, last Thursday evening around 12 midnight, mag-alauna na to. Isa sa mga friend namo, member namo sa Davao sa una, nitawag siya kay ang iyahang in-law gisamok og bayo sa demonic nga mga activities. Sa pastor, please i-pray over in town ang akong in-law. Ang bata di musulod sa kwarto kay naay makita pirmi daw nga ungo, monster. Hantod ang bata mohilak na, mura nagna-trauma. Di musulod sa CR kay napo daw sa CR. So ang papa, siyempre mo defend ang papa. Disulod sa kwarto iyang gibuhat, iyang gipikita sa ang bata nga okay man ako ay problema. Taod-taod ang papa nag-wild, na-possess. Nag-wild ang papa nga di na mapugnan niya, dako ra ba? Nag-wild, nagwala, panglabay ang mga gamit. Ito ni chat sila nako kay ako na siguro nagmata pa nga pastor atong panahon na launa na alas 12. Pastor, pwede ba ka maka-pray over nila? So nag-pray ko, sige, i-tap ko, ipa-add ko sa mong in-law. I-add ko sa Facebook, nag-video call, nakitaan pa na ako dito, nagluya in town tong nag-wild nga amahan, nahuwas-wasa, nagamay, naghigda. Ang bata, nagsiyap og hilak. So, lisod kayo. Nag-pray over na lang ko through Facebook. Napagisig tingog nga iro, napagisig sabaw, di kay kakaktarog pray ba. Pero bintaha na lang.
pray over ko, tod, na iko update, na okay man daw, nakatulog ra sila. Pero yung ko, dili man gud ni may tabog isa lang ka inani. Dapat doon naging mo bisita niyo diya, mo rebuke anang inyong dapit, kay gipuy-an ginag mga demons. Naa gid na diha. Nag-influence gid siya sa mga tao nga na diha. Ug muna nga mo to gibisitahan og pastor ya, dapat continue ang prayer, kung di gyapon mawala, continue lang gid ang prayer. Importante mag-pray ta sa itong mga relatives na nangabahin. Pero ningon jud ko niya, Kuya Loy, useless ning atong sigrebuke sa datang espiritu kung dili gina sila makadawat gyud sa Ginoo. Mao gini pinakasolusyon. Ang reason nga nang napossess ta siya kay wa gi Kristo pa siyang kinabuhi. Nagtuo ko nga ang tao nga nakadawat na ni Christ, di na gid ka mapossess pa sa demons. Kaya ang Holy Spirit na nimo, wa na space dito para pa sa laing spirit. Powerful na si Holy Spirit mo rebuke, na di na niya pasudlan pa. Nahimo ng temple sa Holy Spirit iyong body. Secured na na. So, pinaka-bottom yun na solusyon, makadawat gid siya ni Christ ng personal Savior. Muna, gi-follow up and down nila, na-Bible study siguro sa dito. Walay problema mo pray ta na nga klase sa atong relatives. Natin nakitaan nga mga relatives ato na depressed, financially down, emotionally down, i-pray na to. Pero the best prayer nga ma-pray nimo nila, nga madawat gid nila ang Ginoong Hesus sa ilahang kinabuhi. O di lagi nila madawat, hangtod nga walay gamiton ang Ginoo sa pag-share nila. Kanunay gid mo uli sa mga laborers. Now, sa India, na try na kong imagine, kung moabot, mahitabo sa Pilipinas ba nga di na mo dawat atong mga hospitals o pasyente. What if moabot ang point nga sirado na tanong hospital, mga matay na lang pasyente das highway, kasi may tabo. Wa na protocol, gigwardyahan ng mga ospital sa mga sundalo, kulang ng medisina, kulang ng oxygen, kulang ng tambal, kulang ng doctors, mga nurses. Abi nimo, ang church usani ka spiritual nga hospital. Tanang kalag nga nasakit, nasamdan sa sala, muduol gyud dapat sa church. Kung ang church moingon nga ang church para lang nisbalaan ha, di kasulod tong makasasala. Walay makasulod dinhi dapat. Kay tanang tao makasasala. Kung moingon ta ang church para lang nisgagmay sala ha, ang atong dagko-dagko di kano pasudlon. Ang church mapuno naghipokrito nga mga tao. Yes, ang church gidesign ginis makasasala. Gidesign nis mga sinalikway. Pero ang church dili mo accept og sala, mutudlo siya sa insakto. Unsaon pag-correct sa tao nga nasa sala kung di siya musulod sa church? Kung di siya matudluan sa church? Kung wa nay mo atiman sa mga tao nga naa sa sala, nasa kaluyahon, unsa may ilang ugma? Unsaon pag-correct sa ilahang di mao nga binuhatan? Munong kung ang church para lang sa mga balaan, wa gid tay church. Pero praise the Lord, kay ang church gidesign ni Christ sa mga makasasala. Dinhi ta ayuhon, dinhi ta tambalan. O gabisan ang pag-invite nimo friend bitaw sa church, pwede nang mahimong usa ka impact sa iyang kinabuhi. Daghan na to dinhi ang gi-invite lang sa una sa isa ka friend diri sa church. Gi-invite lang ka, wa ka ideya, sikag tanaw orasan, sikag panghinaway kay nahiwi ang kurbata ni pastor. Pero wa lang damha naminaw kas message ni work si Holy Spirit o karon nadawat nimong Ginoo o karon bit-bit na nimo probably ang tibok nimong pamilya. Tungod sa pag-invite, bisan ang pag-invite ato usa ka tawo diha sa church, dako na nga impact sa iyang kinabuhi. Ang church ayuhanan. Musugot kag sa dili Monday to Saturday, samdan gyud ka. Wounded ta nga mga kalag. Ang nakita nyo nako, usa ka pastor, every Sunday muwali ko dinhi, mo Sunday school, usa ka tawo siguro tan-aw nyo nako nga lig-on, kaduulan, maka-advise, prayerful, murag di maigo bitaw atakis kaaway. Pero sultiyante mo, luya kay ko nga tawo. Huyang kay ko nga tawo. Walay taas ubos na to dinhi. Tanan ta pariham makasasala.
Christian ta, pero natay mga failures, natay mga imperfections. Nay time nga maigo ko sa atakis kaaway, maigo ko sa mga pana, mahuyang ko Monday to Saturday, piang gyud ta spiritually, nasamdan ta daghan tag mga kaluyahon. Pero abi nimo every Sunday morning, bisan unsa na ka stress sa Sabado pag study, mumbangon jud ko sa adlong Domingo, di lang tungod kay muwali ko, tungod kay excited ko kay ayuhon na pud ko sa Dios diha sa church. Ayuhon gid ta niya spiritually sa church. Masabta nato nga tanang naa dinhi sa church, tanan ta pasyente, dili ako ang doktor. Isa lang atong doktor, ang Holy Spirit. Siya'y mo ayos sa tanang guba nato dinhi nga kasing-kasing o kinabuhi. Munang bisan ang pag-invite nimo usa ka tawo diri sa church, posible mahimo nang dako kayo nga impact sa iyang kinabuhi usab. Mo na ato ang mission, mo na atong purpose nga ang atong kinabuhi mahimong kahayag, mahimo tang asin nga mohatag og lasa sa kinabuhi sa tawo, mahimo tang impact ngadto sa ubang tawo nga madala nato diha sa Ginoo. Magampo ta Ginoo, nagapasalamat mi buhi imong mga pulong nini mga orasa nga unta Ginoo na plastar ni sa among kasing-kasing nga di ay Lord ang among kinabuhi imong gidesign para mahimo ming tulay, guide sa mga tao diha pabalik nimo. Unta Lord, di mi madalas kahadlok, di mi madalas kabalaka, di mi makadala Lord sa kakumpiyansa na kayo sa among kahimtang sa kalibutan. Mas makita unta namo Lord unsa imong nakita sa mga tao, mas ma-feel namo unsa imong na-feel para nila, ug mas moampo mi unsa imong pag-ampo pod para sa tao sa kalibutan. I-preserve ang FMMBC mga magpabilin nga klase nga kasing-kasing hangtod sa iyong pagbalik. Ingon man namong tanan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.